Karong holiday season, gilauman ang pagsaka sa presyo sa pipila ka mga lingin nga prutas sa Zamboanga City. Ano ang dugang detalye? Gibutyag sa pipila ka mga mamaligyaayog prutas sa Zamboanga City nga posibleng musaka ang presyo sa mga baligyang prutas karong holiday season, ilabi na kadto mga lingin nga matud pa magdala og swerte. Sumala sa mamaligyaay sa usa ka fruit stand sa Barangay Santa Maria nga karon pa lang nakasinati na sila og kakulangon sa supply gikan sa ilang mga supplier, sanglit daghan na ang nagapamalit. Ang ubang prutas magikan pa matud pa sa Davao ug Sulu ug ang uban import pa gikan sa laing nasod. Ang short, sir. Tapalda supply. Tasubi, sir, por causa tasubi presyo. Mga lemon, apple, si orange, tapalda, sir. Posible kunong musaka sa 5 pesos pataas ang presyo sa matag kilo sa prutas. Sa karon, ang presyo sa apple mapalit pa sa 3 for 100 pesos. Ang grapes ana sa 300 pesos per kilo. Ang watermelon ana sa 70 pesos per kilo. Ang kiat-kiat mapalit sa 100 pesos ang bundle. 100 pesos sab ang matag tulo ka buok nga pungkan. Halinon sab ang ubang prutas sama sa papaya, pinya, apan. Ang prutas nga mangga posibleng mao ang pinakadako nga isa ka nga presyo sanglit menos kuno ang supply niini. Posible kunong moabot sa 200 hangtod 220 pesos ang matag kilo niini kung itandi karon nga anaa pa sa 160 to 180 pesos ang kilo. El manga, ara poco barato. Tiene besta kita tamin caro. Si escaso. Kasi sila 13 fruit daw. Basta sila mga kwan, kore kat si damon fruta. Busa ang ubang mamalitay, ginagmay na lang daw ang paliton basta dunay mahanda ilabi na karong bagong tuig. Amo kasi importante na Christmas. Tapon na kami na mesa. Maskin umbilok pwede maskin karo. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.